kaniya gibutyag kuwang sa tao. Mao na nga dili gyud magkabombo matrabaho ang ila karon trabaho. Kay sa man ato magkabombo duha ka buok. Unya perti na kuha magkabombo sa area. Nya wa po dito ang ila karon nga ahead magkabombo kay pungpa ni leave magkabombo. So unsa man nga pagka-leave kaha? Ha, tinuod ba kani nga pagka-leave magkabombo o taglikay-likay niya ang iya karong pagka-leave? Kawa gid niya gitunong mga kaagyag yung gitunong mga kabombo. Diya karos gitawag dato nga pagsugod gyud sa budget hearing mga kabombo. So arita, no? Arita mga kabombo. Kung di ay 964 kabuok tibuok Pilipinas nga gitangtang mga kabombo karon nga mga sakop mga kabombo sa Commission on Audit, mao ba ni hinungdan mga kabombo nga kita karon diri sa tibuok Pilipinas hilabinas kato ang lokalidad magkambo nagkalit-silitsit ang tanan hisgutanan karos pundo. Nagisgutanan karon magkabombo sa matawag dato paggastos kwarta ug asa miagi ang kwarta nato magkabombo hilabi na gayod sa ato ang karong mga buhis. Tagaan ta mong example. Diri la sa tuwa Cebu province. Unsa ka way ngipon ang Commission on Audit magkabombo. Unsa sila diya karon kawalay maayong performance nga gipakita para sa pagsubay sa gigastos mga local government unit magkabombo. Aritas Cebu province, no? Cebu province palangdaan magkabo hisgutanan karos flood control project dito sa Malabuyok. Perti mandagan ang flood control project dito kumpara sa Cebu City. 20,000 ra kabuok ang residentes Malabuyok. Samtang ang flood control project, kuha ko masipyat, 40 kapin. No? Wa ba din na nasuta karon dito, magkabombo, post-audit, pre-audit, magkabombo, kung nabagi na nga mga project. Wa ba din na nakita karon sa Commission on Audit, magkabombo, direct karon sa Tuwa Sugbo. Unsa man, wa sad sila'y tao, magkabombo. Pila ra sa sila kabuok ng ilang building dako kay diya karon dool sa Cebu Technological University, mga kabombo. Arita sa provincial government yun, no? Gisaysay sa Cebu provincial government mga kabombo nga adunay wala magasto nga pundo mga kabombo sa gitawag nato diya karon Special Education Fund mga kabombo nga 1 billion pesos. So sa ba ni mga kabombo karon wa nakitaan sa Commission on Audit mga kabombo nga adi Special Education Fund ang Cebu province, bahala na sila diya. Nga naman, kaya wa sila'y kwarta magkabombo karon diya nga kida karon ikapa-imbestigar baga, wa ba sila'y mobility mga kabombo, wa ba sila diya karoy saktong manpower, mangwa nila na imbestigaran ang usa ka bilyon ka pesos gaalang unta sa Special Education Fund. Kaya kung nabadlong pa sa Commission on Audit, nakaingon pag Commission on Audit, oy Gwen, kanang kwarta ni mo diya ba? 1 billion ay nagpakatulga, ipalit na dito bangko, ibuhat na dito eskwelahan. Ingon po sa Gwen Road, o ipabuhat pa na kong eskwelahan, guba na ang taron. No? Ipangayar ng maestra. Sumaw pa na magkabubog karoy usas mga kiniya karong kakuwangan sa Commission on Audit, dire karos probinsya. Ikadua, katong bugas magkabumbong na O6 Bandawi. May kisa may ito patubagon ato karon. Kisa man ang atuag karong pangutanon ato mga kabumbos bugas kana bako na daot dito karos Bandawi. Nga pong pa agikan kuno sa provincial government. O nya giadto dito karos province Dakbayas Mandawi. Karon nga nadaot di na magkaon magkabombo. Iuli mga kabombo diya karon sa probinsya Sugbo. Maingon po sa Manila pari 4. Di ko mudawat aning bugas gikas Mandawi kay panahon maning Gwen. Maingon po sa Jungki, samot na ako di ko mudawat kay panahon maning Jonas. So kato mga kabombo, di ba to subject magkabombo for audit investigation? Nga kato mga bugasa, mga kabombo, pila man to, minilyon naman to ang gibaligya mga kabombo, or gigasto na to nga kwarta. Arita mga kabombo karon sa programa sa Cebu Province, hilabi na to mga QR-coded programs mga kabombo, no? Katong Sugbo Negosyo, katong mga Dasig Sugbo Card, o sa ba to mga programa, wala ba to nila mga kabombo, gipang-audit karon tong mga gida karong gigasto sa Cebu Province magkabombo pila to kamilyon, pila ra kay benepisaryo nagkadawat ato. At the same time, ang mga tindahan nga naninda ato mga produkto nakig partner
sa Cebu Province nagbagutbot kiwa na bayran magkabombo, unya sige lang kuha sila tindahan gamit sa QR coded magkabombo. Kung wa ko masipyat, ang gisubmit ng kabombo ng code audit report sa Cebu Province Magkabombos Commission on Audit napas 2021 or 2022 magkabombo. Ang ila karon nga audit report kay gisubmit ubo sa kani administrasyon sa Cebu Province magkabombo. Nganong wa man gigukod sa Commission on Audit diri karon sa tua mga kabombo? Gumikan ba kay kuwang gyud silang tao or wa gyud sila tao mga kabombo? O gumikan kay apil na pod sila karon magkabombos under tribunal og sakol magkabombo karos mga binuang. Hisgutanan magkabombos pundo, no? Sa gitawag na to magkabombo nga emergency fund sa Cebu Province. Subay na magkabombo karos buhatan sa Provincial Disaster Reduction Management Office nga gipakatuog mga kabombo karos probinsya Sugbo. Kay gihimo na lag unit mga kabombo karon Provincial Governor's Office ang PDRRMO. Nga duha na lang kabuok kwa equipment, dora kabuktaw. Katuwa dito nila gipangutana magkamboy. Di mo magluoy sa mga tao sa probinsya. Na mo'y kwarta diya karon, wa mo ni palit og equipment. Wa mo mi-hire karong tao. Wa ninyo gi-proposition karon ang inyong mga emergency vehicle para og dunay katalagman sa North ug South Cebu naa dayoy mabunlot karon nga magamit nga equipment. Asa ang Commission on Audit sa Sugbo? Ang National Housing Authority panahon sa bagyong Odette mangatag og kwarta mga kabombo para ipalit og materyales sa mga tao. Kay gumikan sa QR coded mga kabombo ni Gwen Garcia nga gusto gyud niyang ipatuman, wala na dayon og nabalik sa National Treasury ang kwarta. Kumusta man ang Commission on Audit ato magkamuwa ba sila diya karon pakgang? Wa ba sila naka-question ato karong kwartaha? Dako kayo nabalik na lang inoon dito karon sa National Treasury. Kalabot magkabombo sa gihapon atong gitawag na to nga ayuda alang sa El Niños na kalabay nga wa gyapon ang badayon gumikan kay iagig gyapon QR code mga kabombo. So ang Commission on Audit sa Central Visayas or sa Cebu Province naagyud ako kayong kakuwang sa problema. Nganong ang ordinaryong tao diri sa probinsya Sugbo or sa Central Visayas makita man anak karang mga project karon sa karsada, no? Nga naay mga dagko biking naong mga bagagnaw nga politiko. Ang usa magkabombo ka project site mga kabombo, no? Details sa project magkabombo nanay nakasuwat da Commission on Audit mga kabombo. Nganong ang Commission on Audit dili man makabadlong sa mga kontraktor or sa nagpatrabaho magkabombo. Una naman ay budget, no? Budget, pilay budget kwarta. Ikaduha, kanusa gisugdad ang trabaho. Kanusa ang date of completion magkabombo. Pero kamo diya karos naminaw, sayod kung kakibantay gid mo. Pero tinandaganang tarpaulins mga project magkabombo, gipamutang, pero wa gyud saktong detalye magkabombo. Kanus aga sugod, kanus mahuman, pilay budget, kinsay kontraktor, blanco lang, gibutala discipline mga kabombo. So kana mga kabombo, usa na sa nakita na to, nga dakong problema sa Commission on Audit, diri lang sa tua karon makabombo sa atong probinsya. Wapay labot magkabombo ngadto ka sa laing mga probinsya. Samot na ngatos mga hilit nga lugar sama ang probinsya sa Bohol. Nga mga tao diya karon na busy kayo sa ilang kapaningkamot magkabombo kay in terms of economic, kay development medyo apiki yung ilaha. So wa sila kakita aning mga isyuha magkabombo. So kamo diya kung nakakita mo, waasan mo nakapangutana, asa man ang Commission on Audit? Kumusta man ang audit report? Nganong dili untay magkabombo ang audit report or audit findings sa tuang Commission on Audit diri karos Kabisayan? Wa gyud sila kita magkabombo sa kani mga flood control project. Ang pangutana nako gaganiya wa kaha mga kabombo. Nataptapan ang atua karon nga mga commissioner, atua mga auditor magkabombo sa Commission on Audit sa dagko gayng kwarta mga kabombo. Imagine, na mga istorya. Ang kontraktor, dadon ang mga kongresista, ang mga mayor, ang mga barangay kapitan, at karos lang nasod, laglaag, libres, kontraktor, magkabombo kay para makapirma diya karon.
wa ka na appeal magkakabumbo di karong commission on audit og dapo dito ali uban tagay parog magsugod na mo sa mong proyekto adi mo kakita inumdom mo last hearing magkabumbo nga dito gipakita makabuon sa kuwang og investigation ang atuwa karong mga commission on audit magkabumbo sa nitabo dito sa Bulacan way in pag-imbestigar gyud mga proyekto sumaong rapod siguro din nitabo sa tuwa mo ni daghang kay proyekto sa Sugbo nga wa gyud klaro usab magkabumbo og nibarog bagyod og wala mga kabumbo ako di man ko motuo sa Diyo dinoon no di man ko mohukom nga ang tanang mga tao sa commission on audit kurakot Kesa ko maingon magkabo ang tao sa Commission on Audit mga kabombo wa sad kay mga batasan napagid siguro tarong mga kabombo. Pero ambot lang ka ani karon ang ilang pango mga kabombo sa Commission on Audit. Kani si Commissioner Mario Lipana, no? Kadong ni gibutyag ba nga ni leave mga kabombo kay gumika na ay sakit, no? Diya karon nasuta mga kabombo ang commissioner nga si Mario Lipana mga kabombo dunay connection mga kabombo karon ngadto nas mga kontraktor. Sao na to pag-imbestigar sa mga kontraktor mga kabombo kung mismo ang atua din commissioner mga kabombo naa sa DIC relasyon ngadto sa mga kontraktor mga kabombo. Gali, no? Si Commissioner Mario Lipana gipasanginlan mga kabombo karon nga adunay connection sa bag-ong kuwa building construction mga kabombo o posibleng dunay dako nga conflict of interest mga kabombo. Yabag na gitani, no? Yabag na gitani itong ultimo kasaligan nga tigbantay mga kabombo sa kwarta. Pagyod, appeal ba day mga kabombo? So sa madaling hitabua bobo funds, no? Diya karoy kontrata nga gitawag dato mga kabombo nga kantidad og 9.59 million mga kabombo. Unya gikan kini sa Department of Public Works and Highways. Na-award ang kontrata alang ngadto karon sa New Kuwa Building. Pinaagi karon sa joint venture agreement. Pinaagi na sa Ario Aquino Construction and Development Corporation o Lebron Construction mga kabombo. So diya karon, no? Gipirmahan ang mao karon joint venture sa certain Moises Anikdaw Jr. mga kabombo. Ang authorized managing officer sa Lebron Construction o usa-usab mga kabombo karos incorporator sa Iron Ore Gold and Palladium Resources Philippines Incorporated. Sumatod pa mga kabombo diya karon sa pagsusi kanis Lipana mga kabombo, si Mario Lipana, ang iyang asawa nga si Marilo Lauro Lipana mao karoy gitila mga kabombo nga presidente sa Iron Ore Gold and Palladium Resources Incorporated. So ang bagong Kuwa Building, ang kontraktor mga kabombo, no? Ang presidente, ang asawa mga kabombo karos Kuwa, asawa karos commissioner mga kabombo. So kana palang daan, questionably nagkaayo og doon na by conflict of interest. Taliman ka ikay naghead anang opisina ka, anya mo construct mga kabombo imong asawa, no? Gibutiyag mga kabombo karos Kuwa, no? Nga ang DPWH gi-award ko na maong kontrata ngadto karos Lebron sa wala pa ang impluwensya ni Lipana, no? Insa awo pa man to sa ribong commissioner na guan naman na award naman ngadto karon sa maong kontraktor. Pero ang pangutana ni ini mga kabombo karong dako bisan to di pa siya commissioner tuwa naman siya katrabaho mga kabombo dito karon sa maong trabahoan sa Commission on Audit mga kabombo. Mao siguro ning galikay-likay ning kagwang mga kabombo wa mitunga kagapon sa budget hearing kadlok mga kabombo musakpan nga iyang asawa mga kabombo kontraktor po diay. Paitay na nitong gobyerno mga kabombo, no? Perti paitas itong gobyerno karon mga kabombo sa Pilipinas. Ingo man mga kabombo nga gawas di ini karon si Marilo mga kabombo, no? Kanis Marilo Laurio dili mo gamit sa iya karon nga apelidong Lipana. Ang gamiton mga kabombo ang middle name ra.
So murag di sila masakpan magkabumbo nga asawa sila Mario Lipana, no? Ang asawa magkabumbo Mario Laurio Ray Gamiton. So murag di pod sila miniyo magkabumbo kung ato ang una-hunaon. Kay middle name may Gamiton. Pero ba nag-asawa sila diya karon magkabumbo? Ingo man sila usab magkabumbo or siya usab tag-iya pagyuglain magkabumbo og presidente sa gitawag na to Gimbar Enterprises nga duna usay contract magkabumbo nga 700 million pesos ngadto karon sa Bureau of Fire Protection sa pagpamalit magkabumbo o gitawag na to karon nga fire truck. Ngilngiga aning banang asawa magkabumbo karon sa Commission and Audit no? Perti malig-una magkabumbo diya karon ang bana komisyoner ang asawa magkabumbo ni himong magkontraktor magkabumbo. Igo man magkabumbo ang Gimbar Enterprises and matawag na to magkabumbo doon na usab sila legal, technical o financial compliance requirement mga kabumbo. Kompleto tanan mga kabumbo. Diya pagyulain mga kabumbo karon nga gitawag na to mga kabumbo nga nisod og kontrata dito mga kabumbo kapos DPWH. Kining gitawag na to nga Olympus mga kabumbo. Kontraktor gyapon ni mga kabumbo karon ning mao nga kini karong sa DPWH ni Olympus, no? Doon na gyapoy project mga kabumbo gikan sa 2023 ngadto sa 2025 mga kabumbo. Ang tag-iya gyapon kuno niini related gyapon ni mga kabumbo karos manag asawa. Nagsugod ang ilang mga dagkong kontrata sa DPWH mga kabumbo sa paglingkod na no ni Mario mga kabumbo. Mario Lipana. Sa 2016 to 2022, wa sila project magkabumbo karong Olympus. Pero pagsud na sa 2023 to 2025, dito na magkabumbo karon paghimo ng commissioner ni Commission on Audit Mario Lipana, daghan na kay sila magkabumbo da karon nakuha nga mga project. Perde na dakos project ilang nakuha mga kabumbo, diya karos gobyerno nato. So, usa man coincident lang mga kabumbong ang banag asawa, ang asawa mga kabumbong karon kini ang kontraktor ang banda mga kabumbo diya karon nas Commission on Audit. So ang DPWH bisan pa magkandak na sila diya karon ko sila ikandak mga kabumbo, no? Ngadto karon sa alleged fraud mga kabumbo. Diini karon sa Olympus og Libron Construction mga kabumbo gumikan karon sa ilang joint venture. Kana ni usaon kaninato no nga ang ato ang karong tig safeguard magkabumbo karon sa ato ang gobyerno magkabumbo karon sa pondo utro man sang kawatan di kawatan na may conflict of interest mga kabumbo. Bikamo diya karon nga naminaw. Unsa may inyong opinion ani mga kabumbo? Asa man nato isalig ang ato ang karon pag-imbestigar ani mga binuang sa tong gobyerno mga kabumbo? Asa man nato isalik ang investigasyon sa ato ang karong gobyerno nga perti man daghana magkabumbog binuang. Ato tas budget na nay binuang. Ato tas Department of Budget Management mga kabumbo o Department of Budget Management DBM. Di sa tarong og review ang mga pundo nga ang mga budget allocation magkabumbog sa matag proyekto. Ato ta magkabumbo karon sa gitawag nato nga bicameral conference. Senado mga kabumbo karon og House of Representatives perti pundaganag insertion. Adto ta magkabumbo karon sa investigation sa department sa Commission on Audit. Tag-iya gyapon magkabumbo karon og mga kini karon mga kontraktor gyapon. Asa na ni padulgan ato nasod mga kabumbo? Unsa na may padulgan ani atong nasod mga kabumbo karon sa Pilipinas? Asa naman ta ibutang ani mga kabumbo nga di may daghan kayong korupsyon nga nahitabo. Ako di ba kumutuog wagi conflict of interest. Taliman ka ang nibid mga kabumbo diya karon sa bagong building imong asawa mao pogi nakadaog mga kabumbo. Imong asawa maoy nibid mao karoy ni pabuhat sa bagong building SCOA nagikan karon sa DPWH.
Ay ko na, pag-abot dito siyang asawa, magkabombo, nibid sa DPWH project, o sige, kamoy makakuha anak. A DPWH, wala pagkakadsad ni Ingon, ay sa mag-i-audit di, ihatag din namo niyo program, o ihatag din namo ninyo ang kaniyang maog karon nga proyekto.